Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Mabay, niya sa payong din ang dagan. Tanga ko ba na? Oh. Inday, kinsay nagkulata? Si Paking Lingo-Lingo! Siya ang inilang boxer! O karon adoy-adoy na! Unsa? Palihog itaon ko, sir! Tabangiin taon ang akong bana, sir! Asa man? Diri, sir! Okay. Tuga-tuga kay sukula kung buwanga ka! Animal ka! Sama to ka! Dihapap! Walay angay ni mo! Ha? O, kamo! Usaban mo! Gusto mo! Gusto mo mutilaw sa akong kumo! Nagtuo tingali mo! Nga, laos na ko! Nga, hamag! Tabang mo! Hamag! Mga kauban! Hamag! Ayan! Oops! Oh, Kuya Pan! Ikaw, saan ka? Unsa ka, ha? Unsa ka? Muhuna ka! Unsa na? Unsa na? Salbahis ka! Salbahis ka! Imong gihilatan! Imong gihilatan! O gikulata ang akong bana! Karyo! Unsa naman niya? Iwan naman niya maglihok itaw na akong bana! Unsa naman siya? Patay na ba niya akong bana? Ayaw mo Karyo! sokol! Salbahis ka! Tuga-tuga mong sokol! Kuya Pan lang mo! Sir, tatabagin ko, sir. Ano ko ikas? Sir. Sana, hala. Sir. Mamatay ka na. Babae na, sir. Imo pang ipasakitan. Uy. Huwag ka maluoyan na niya. Uy, bayan eh. Hala no. Hello ma, gusto ka? Laban ka, ha? Unsa may sa nining babae? Unsa sa nila? Way respeto. Ha? Nikaon ko. Bitaw, ni kaong ka, pero makang bayad. Ngano mo bayad man ko? Ha? Ha? Ngano mo bayad ko? Ngawa may lami na inyong sudan? Uy, lami, pero imong gihorot. Way lami. Bagakagnaong, abusado ka. Abi kay boxer ka, ha? Mangulata na lang ka. Ayaw mo patuga-tuga. Kay Kuya Pan lang mo. Bayad sa imong gikaon taon, sir, ha? Dili ko mabayad ka, way lami ang inyong sudan. Bayad, oy! Hurot. Ayaw mo kapil-apil. Bagan mo ron. Sir, mas may tingaling mo bayad na lang ka. Dili ko mabayad. Bati man og di ka mo bayad sa imong gikaon, sir. Dili lagi ko mabayad. Di ko mabayad. Muadto na ko. Mulakaw na ko. Di ka makalakaw kung dili ka mo bayad, sir. Usa? Yamat dragon. Kinsa ka nga mupugong na ko? Punggan tagyod ka. Ha? Nabuang na. Ikaw, mupugong na ko. Si kinsa ka mupugong na ko. Bayad lang, sir, para huwag magsunggo na to. Bunsa! Nagtapok ang mga tao. Hala, ano? Unsa man ka na diha? Kulas nga no magkanadiha no? Atong tanawon dali. Oo, kulas. Nanay mo na mo bayad. Hoy! Ayaw na lang dong. Piso ka pa kayo. Nga magpugong-pugong na ako. Sabot ka! Niyagyaw lang ko ni mo, sir. Kaya kung mahimo lang. Pero kung dili, magkabas ning atong simod, sir. Unsa? Ayaw patuga-tuga, no? Ha? Pagkanipis sa ba ni muglawas, no? Mura niya ka ng sin. Nga mapilo lang. Diya ka na! Di lagi mahimo nga muna ka. Bayad ka. Mubayad ka, sir. Dili ko mabayad! Mubayad lagi ka! Si Paring Pio.
nagsunod ang tao nga maskulado kayo. Tanaw na yun, ha? Nay, oy, pastilan, tanaw ha? Oy, Dong! Kinsa na, Dong? Baksir na. Muna to si Paking Lingo-Lingo. Paking lingo-lingo. Tuod mo na si Paking lingo-lingo. Retired boxer. Ngano man na sila? Ano, Dong? Di man mo bayan sa kikaon. Kawa ko nila mi. Kitang paros ang tindira. Unya ang banag gikulata. Kuya Pankon. Ay, lakaw na to, ba't iasan ni magtingog, oy? Ha? Uy, ayo. Kinis Paking, uy, ayo. Nya, Gipugkan na ng tao nga taas og buhok. Ayaw pagali-ali diha sa agyanan kay mulakaw nako. Di lagi mahimo nga mulakaw ka nga dili ka mo payat sa imong ikaw. Ni mala diya ni mo sa buang kanako. Gisaw mo ang akong kumo. Gusto ko kalinaw, sir. Ayaw lang pagkita gubot. Bayad na lang. Iyang matrakod. Ginsulto ko nimo. Ha? Ginsulto ko nimo. Wati ka insulto ka, sir. Bayad lang. Gipalagot ko nimo. Kinip! Huyang ka na kay tuhod, no? Maripio! Maripio! Unsa man? Ayaw na lang ang taong pamugos, oy! Naon sa man taon ka, oy! Okay na, paliguras. Okay na. Unsa na? Boxer na, Piyo. Di ka makalahutay, ana. Pasali lang. Basin pa. Makaya ko rin. Arin ako, no? Dili, mahimong mulakaw ka. Yup! Ha? Nakita mo na, no? Ha? Lihay kay ko, boxer ko. Ha? Ginagmay ra nga lihay, ha? Wag yun ka makaigo, hangin ra gisumbag ni mo. Unya, huwag ka mahadlok niya na. Ha? Usay ka ako. Hangin ra imong gisukmag. Naigo maganin ako ang hangin nga dili makita. Unsa na ka ng naong mo? Usa? Gusto gi ka malingaw? Pues, sige. Kini. Hop! Oh, wow! Yamat! Yamat raw, ha? Jaging-jaging ka pa. Mura kunuhay kang si Bruce Lee og porma, ha? Ay, nagisuti itong karaan. Oh, di ba? Karaan, pues... Ako na sana! Ha? Nakatsamba. Kambuhanga ka. Katsamba? Nakatsamba, pues. Bayad na lang. Anong nilili nga mapungan ang laing tsamba. Bayad! Ay, sukol gi si paring Piyo. Oo, kulas. Og naay, nagharong na sila. Grabe, ay. Mura man sila kuan manok. Nga, nagkuan, nagkanang birig-birig. Boxer kay glihok ang kontra ni Piyo ay... Ayaw, baksir gud la. Baksir gud na. Naratol naman ko nagtanaw nila. Niligaw eh. Kanatawa na, sikat kina sa una nga baksir. Pero karon nag-adoy-adoy man. Mo na siya. Tan-aon ta. Kung sa resulta ni... Hala, ayay, hala si kulas. Hala, si Piyo kulas. Uy, napahaya nga naigo sa kumo ni Paking. Knockdown! Bangon, bay! Bangon, Pare! Piyo! Bangon! Sokol! Nanukad siya. Murag iyang luksuan og Pare! yatakan si Piyo. Pare, bangon! Oy, bangon! Dili mahimo. Murag mulayat na siya. Ay! Hala! Uy, hala! May ang pagka... may pagka tikangkang ni Paking. Naigo sa patin ni Juana. Bangon, Piyo! Kana! Animal! Abay ka lang nakaako kas pagpatin na ako. Dili ta kasibugan! Gwapa ra ba na taon ka? Magapil-apil ka? Uy! Natural! Kontra na mo ang taong abusado. Abusado? Yaon sa man? Ha? Magpakahiro ka? Kamo? Magpakahiro mo? Wala, padaplin. Ha? Pero Piyo... Padaplin na, sige na. O sige, magpadapin ko. Bunog na ko gamay, ha? Sir, Bunog na ko. bayad na lang, sir. Bayad. Dili lagi ko mabayad! Dili! Nakasabot ka? Gap! Kilip ko! Ako na, sir. Ah! Bayad ka, ulit. Dakat!
Saan? Nakachamba kang buanga ka. Chamba na sad. Dili ni chamba. Hayap! Di ay pati na. Ha! Sundan og uppercut. Ha! Left hook. Birada sa bugikan. Knockdown. Knockdown. Okay kayo, okay. Okay. Ocho Manipan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yapa! Parikulas! Animal! Kasakit! O ikaw! Ba't yung tigas akong kumo? Ayaw sa sulti. Ipakita sa buhat. Animal ka! Kinip! Dili na sa yun, pare. Ako na sad. Ha! Apabatid! Ha! Ikaduhang knockdown. Ikaduhang knockdown. Unsa naman? Yup! Ha! Oh. Hoy! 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 Ocho naman eh! Sir! Ocho naman eh! Ang laway na ocho naman! Naumod naman taon ka, sir! Unsa na, sir? No-split ka na. Nasunggo na ka. Animal ka! Unsa man? Bayad ka o dili? Bayri ang imong ginamoy. Ha! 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 Knockdown! Ocho naman ka, idol, sir! Garot. Ha? Unsa man? Gusto kang nagkatante kasi imong ubol-ubol? Ha? Gusto ka ba? Kip! Pa! Titiwal-wala yan dila! Unsa man? Mobayad ka ba o dili? Mobayad ka o dili? Bayad ko! Bayad ko! Labing maayo. Mabuhiyan natin ka. Mubayad ka. Mubayad! Mubayad ka. Mubayad lagi ko! Mubayad! Bayri na! Kana ba? Dili kay magpaugat ka. Nya karon sa may nahitabo nimo. Awa, nagsugpa noong kaghalublax. Nakabayad ako. Nakabayad ako. Lagi, kabayad ka. Bayad man di ka, nya paabot man yung kag mabunog ka. Ikaw do. Gano? Unsa man? Gusto kang tiwasan ka? Ha? Dili. Ala, sige. Kinsay panganay mo? Interesado ka? Piyo. Pio. Atraso na ta. Unsa? Sige ka magyaw-yaw niya. Unsa? Atraso ta. Kadungo ka. Atraso ta. Sa sunod na itong panagkita, ipaniguro ko ni mo. Nga tabunan kag newspaper. Karon na lang. Tiwason tari. Ha? Mag-abot na ta. Ay, pagdagan. Balik. Sige, padpahad. Balik rin. Nakasibat na siya pero bunog sa kaayo. Dong. Salamat yun kaayo, ha? Why sa pa yan? Si Paking lingo-lingo kini. Hello, my favorite boxer. Kumusta na? Padong na ko niya. Magpaabot ko. Pero na-disgrasya ko. Unsa? Ngano? Magsulti lang ta. Inig-abot dihan ako. Magpaabot ko. Kinsay gipangandaman nimo? Maabot na ang usa sa akong sinaligan. Si Paking lingo-lingo. Moabot na, busing? Maabot na siya. Labing mayo. Siya ang himuon akong bantay sa first floor. Very good. Magandam kita og lamian nga pagkaon. Kana, buhatan na. Kay special na ako kining bisita. Kana! Buhatan na.
Niyan ako. Aray. Kasakit sa kong gusok. Og sa akong baba og ilong. Oh, Aking! Kumusta ka? Unsay nahitabo nimo? Disgrasya. Akong gikasang katunggingan lan og piyo. Unsa? Oh, mahu ka na, busing. Sa ato pa. Nalupig ka ni Piyong. Mo ba? Ay, amat po. Nakatsamba lang siya. Inutil. Itaon ang naong ni mo. Itaon. Nga naman, busing. Itaon, doy. Yun. Busing! Nanagyon si... oh, lungag sa lubot. Paking! Kung sinita mo nimo, ha? Lungag sa lubot. Disgrasya. Lungag sa lubot. Magkalagot. Magkalagot. Nagkaabot silang tiyo. Nagkaaway. Ug, mao ni ang resulta sa iyang dagway tanaw. Buot ipasabot nga. Nga. Klaro kayo, Kadoy. Klaro kayo nalupig siya ni Piyo. Lungag sa lubot. Buslot sa ilong. Itaon ang mulunggan. Boss. Itaon na yung paking. Itaon na yung... Taon king. Itaon, paking, lingo-lingo. Dara, busing. Diara, aray, kinisari. Aray! Okay. Okay kayo. Aray. Ansay, aray. Busing, itaon. Tiwasan man, kunin mo, busing. Tiwasan. Wa ko magkinahanglan sa imong naong inutil. Mau. Wa ko magkinahanglan sa taong inutil. Inutil. Busing. Sige, boss. Padayon. Laos ka na, paking. Kana. Laos ka na! Busing. Ha? Hala. Ha? Nay kwarta. Doktor ko, boss. Padoktor bitaw! Nay kwarta. Luwatan niyo. O niya! Ha? Luwatan ni. Tanawa. Binandol na, boss. 5 kini ka bandol tag 10,000 pesos. Busing. Unsay busing. Ang pakunip. Aray! Tangayan naman rin yung Busing-busing buslot ka. sa lubot. Saman. Yeah, pauli na! Busing. Pauli! Ato na ko, busing. Salamat kayo, busing. Lungag sa lubot. Ni pahiyom ka pa. Aray! Aray! Thank you, busing. Thank you, Salamat kayo. Niusab pa yung busing. Niyusab pagkagpahiyom? Aray! Usab. Busing. Say busing. Ano yung tingog? Kabuang. Buang ka. Buang ni mo. Nalupit kang piyo. Giatagan ka pa ni busing o kwarta. Grabe, biliban. Tungod sa imong pagkain-hotel, nalupit kang piyo. Tagaan pa kang kwarta. Lipay ka. Buang! Ako na sada. Wa ka mauwaw nga midawat ka ng 50,000 nga wa kay nahimo. Nalupig kang piyo, ha? Inutila ka? Inutil ka nga pagkaboksidor. Inutil ka. Aray, last na lang ka. Baga kag naong. Lulululula. Duko-duko ka. Sige, payom. Sama sa imong pagpahiyom, bangagisag pa kang busing pahiyom. May korte yun ka, Kadoy. Ito ka inutil man ka, ha? Lungag ka sa lubot. Nakasabot ka? Unya, nidawat magkwartang 50,000, inutil ka. Inutil! Bungot sa iro kang dako. Unsa na? Si Kadoy. Ni balitok ka na igo sa imong kumo, paking. Inutil ko! Ug na, ingon siya ni
ni Kirig. Inortel ba ko? Inortel ko, ha? Ha? Ah! Inortel ko! Ha? Siga niya mga mata. Ako, ha? Murag exorcist. Inortel ba Nisulirap ko? ang iyang mga mata. Inortel ba ko? Nihinigtanaw na ko. Inortel ba ko? Paking. Inutil ko, ha? Dili ka Inutil ba ko? inutil. Ah, Dili inutil. ka inutil. Salamat. Ari na ko, busing. Ay, nampak baya. Nakatag noon ko. Pailisdan ko siya. Mangita pagugmas ngilngig pa niya. Gusto, si One-Eye Jack, Swordman. Siya ang akong tawgon. Ug ipuli na ko kang paking lingo-lingo. Pagkaswerte. Pagitaon ako si Pio. Aron nga pasalamatan ako siya. Kay kunwa pa siya, dili ko makakwarta og 50,000 pesos. Okay kayo. Og si Kanoy, nakuyapan nga naigo sa kong kumo. Buang siya. Ha? Apil-apil siyang tamparos na ko. Kirig noon. Og si Busing Tisoy, ingong sa nalisag sa diyang. Nalisang siya sa diyang nakita niya nga kakanunon na kong tao. 50,000. Yes. Yes! Busakay na ko sa kong motor. 50,000. Oh, yes. Gikinahanglan di ka One-Eye Jack. Yes. Okay kayo. Ayaw ka bala kay nigabot ni mo dire. Kumplito ka sa imong gikinahanglan. Hatagan ti ka nga maglipay-lipay. Oh yes! Bye-bye! Don't worry. Akong ipada dire ang mga batanong mga babae para nimo. Ug makapili ka. Yes! Karon rayon, gikinahanglan ko ikaw, One-Eye Jack. Okay. Magpaabot ko na mo diri, One-Eye Jack. Maayaw lagi ka bala ka. Inigabot ni mo diri, pasi unang bayad. Hatagan ta na yun ka. 50,000. Oh, yes! Dili ko bagakon. Aray na yun, magpaabot ko. Okay? Bye-bye. Tana. May padayon na si Paribio. Iyang atuong kuan, ang dapit tuwa ang mga batanoong babae ni Tisoy. O, Kulas. Ug ato siyang bakapan. Aw. Mao mang ginayatong toyo. Di ba? Ato ta! Tada, Kulas. Ano ko'y bili ng motorsiklo din ni Pita. Maglakaw na lang ko, padung sa napita ni Tisoy. Oh. Ako rin suksuka ang motora sa kalibunan. Okay, din napita. Ani ko din mo aking. Kung niya bukat-kat ko sa kahoy, nga duol sa may koral. Oh, diyan napita. Anak ko din ang pita.
patay na ko. Huwag matuka, ha? Oh, Huwag matuka. may tao. Oh. May kinakapasalipunan ko. Oh, gwardiya ka. Huwag ko diyan. Ito oras yan. May balik sa akin. O ako rin magluka sa ato pa. Iyan diyan dito ang iya mga kaubang mga gwardiya. Oh. Milaban ka mo sa demonyo yung agaon. Ari ko din napita. Ani lang mi diri. Distansya lang mi. Og maglakaw lang mi paingon dito sa dapit nga adtuan ni Pio. Dili lang ta. O, kulas. Oh, pati kayo. Nya asa mas maring Pio. Kontakon pa nako. Kilala may bawta. Og asa siya. Ako cellphone. Ni vibrate. Ah, si Juan. Hello, Juan. Asa na ka? Ano yan ako? Nagpatong ako sa sana sa kawin. Dool kayo sa kural. Magbantay ka. Busod ako sa ilang compound. Piyo di arami diri, naglantaw. Panawag lang kung magkinahanglan ka namo, ha? Oh, Juan. Okay, bye. Ah, karon. Muluksod ako o bukat-kat sa kural. Paingon sa suot. Oh, oh. Kinanang magkapatong ako sa kural. Oops. Tanahon ko na sa suot. Kung luha ba'y makabantay kung mupatong na ko sa kural. Mito. Ano yan? Nakapatong na ko sa kural. Muampak na ko. Mangita ko kakong kapasalipan. Oops. Tinilang mo na ako. Mali ito na ako sa palibot. Mansa na? Wapay tawag? Nagpaabot ko, kulas. Nakasola ba siya? Maayo lang unta ko niya. Kung luwas siya. Naibaw to siya sa unsoy angay niyang buhaton. Na, Ang ako cellphone. si paring Pio pa. Ni-vibrate na. Oh, sige. Tubaga. Dali. Hello, Pio. Tira ko sa suot sa kupaw. Unya, unsay kahimtang nimo diha, ha? Mangita pag uwi kayo. Ako bakit alam mga bata ng mga babae. O, sige. Pag-amping. Okay, wala. Bye. Nakasudagid siya, kulas. Amo ba? Oo niya. Mansa naman? Iya pang pangitaon ang mga batanong babae. Amo ba? Okay. Maayo unta og mulampos siya. Kon makagawas ang maong mga babae. Numero 1 ebidensya ka na sa illegal nga kuan kalihok ka ni Tisoy. O, kulas. Maayo unta og mulampos si Pio. Asam ka na ko'y kita ang mga batanong babae. Kini mo lak. Soyat ko kini sa pagkable. Ako isira. Ay, soda mo kwarto. Asa ka sila. Mukawas ko kika diri. Mukawas ko. Ako isira pagbalik. Magbalhin ko sa pikas sa kwarto. Unsa na Tisoy? Ani na lang ta. Murag mahadlok na ta sa tong anino. Unsay mahadlok sa itong anino? Wa padungga. Nga mibatig kahadlok si Tisoy. Moingon ka lang, ana. Pero ni ara ta din eh. Oh, tungod kay nahadlok na ta, nga tingalig doon na mga tinugyanan sa balaod nga mangita nimo. Tungod sa nahitabo ni atong customer nga gipusil. Talawan ang naghimo niyan to. Og dili sad sila makadali-dali. Tungod kay may kapit kita sa sud. Og pahibawon kita. Kung o galing, dunay mga milagro nga may tabo. Buot mong ipasabot nga may sangga ka sa pulis?
Duna. Natural. Nga kinahanglan nga duna tay kapit. Unya, makapanalipod ka na nimo. Kung ugaling mahitabo gyud nga mabunggo na ka. Ayaw gani paghisgot og sama, ana. Way makatandog ka na ka, sugar. Wa! Pero, gilubat-lubatan ta. Tungod sa nahitabo nga gipatay ang imong customer. Mahimo ba? Mahimo ba? Ayaw na pagsigi og hisgot, ana. Asa naman ni si Kadoy? Nganong nangita ka man ni Kadoy, ha? Nangita lang. Kay suguon ako. Akong isugo nga ipakuha ang pipila ka mga babae nga tuwa dito sa Picas Rest House para sa akong bisita, unya. Para sa bisita o para nimo? Sugar! Basta masakpan ti ka. Putlan gyud ti kas imuha. Unsa? Oh, unsa man? Paghilom. Paghilom, sugar. Unsay paghilom? Klarohon ta ni Tisoy. Ha, nagtuo ka nga mudawat lang ko sa tumang kasayon? Timan basta masakpan ta mo, ha? Bantay ka lang. Tunta! Gaga! Ako ra ba? Nagpatong-patong na ning akong problema. Pero ug ikaw ang mupatong, okay ra. Unsa? Dali, dili. Ay, hinayang ko, uy! Gusto ko spaghetti pababa. Gusto ka? Okay. Oh, sige ba? Alright. Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Okay. Wow. Pataas. Pataas. Oh, igiling-giling. Igiling-giling na. Igiling-giling na. Igiling-giling. Kana. Oh. Wah! Dili na ko makontak nagbantay dito sa Picas Rest House. Nga tuwa dito ang mga batanong babae. Hanggaw ning mga kagawa. Gi-off tinga nila ang ilang cellphone. Hadlok nga masuguan ng mga animal. Makalagot. Akong adtuon si Buing. Agay. Abi na kong na ni. Sakit pa man din akong apapangig. Nga naigo sa kumo ni agtong paking animal. Agay. Magdali ko. Kinahanglan nga. Mahibaw siya. Ngawa na ko makontak ang iyang gisaligan ditong napita. Sila si Sugar o si Busing Tisoy? Naggiling-giling. Makalagot. Makalagot! Kaayong pamatyon. Naglagot ko. Dari Lupita. Suwayan ako ka-apply ng mga kwarto. Karon, amplihan ako. Ako isra. Ang batanong papay. Anak lingkod siya. Tulalang kayo na ko. Huwag ka ni matila ang amisod ko. Para kuwa siya-siyan kaugalingon. Hello. Inday. Dili siyang tingog ka. May luha na niya.
sa iyong mga mata. Masukay na ka pa rin niya. Maila kayo magipasipatan siya. Naagas ang mga luha. Ngaway tingog sa paghilang ka. Ayaw ka balagay na yun. Luwason ko ka. Pagkawason mo din. Asa ang imo magawan. Pangitaw na ko ang imo magawan. Okay? Lawas-lawas pikas. Lawas pangkahan, pikas lawag. Oh, may tao. May napaklanspi. Ako yung mato na dito eh. Dito sa Pikas. Okay? Okay. Ato ka sa Pikas. Ang pinak. Shhh. Ayaw pagsabang na ako din. Okay ba? Ayaw pagsabang. Magpasalipod ko tayo. Oh, gusto na siya. Gusto na siya masuot. Magpasalipod ko tayo sa may sira. Galing abri niya. Matapunan ko sa sira. Yan na yung mga account. Ako na yung sira ang puntahan, ha? Kinsa ka? Patyon ko ikaw! Hindi! Kinahanglan matuog ka. Kini! Kapusok ko siya. Nanawag na siya. Tumaga na yun. Tumaga. Hello? Nagsugod ang misteryo. Unsa? Unsay bot mong ipasabot, ha? Sa kita na ko, luoy kayo ang babae. Dili magtingog, tulala, tingon sa nanglagom ang iyang mga tabot-tabot sa mga mata. Nga naman. Tulala kayo siya, nagtubo. Ang biktima kini sa ginadaling droga. Sa? Mao ka na. O pagitaong para ko ang uban. Unya unsa man? Wa ka ba makasugat og problema? Wa ka makit-i? Nakasugat na. Unsa? Unya? Pero nagpukan ako. Piyo. Kaya ko ba? Tinangan ko maluwas ang mga bata ng babae na nagpiktima sa daw ng pinuhatang ni Tisoy. Unya unsa man? Musod bidiha. Ayaw, pabilil ka mo yan. Manawag raw na ako kung dili ako makaya. Okay? Oo, Piyo. Sige, bye. Bye. Yeah. Unsa na may nahita mo dito sa son? Nakita niya ang babae nga tulala ug nagtuo siya nga biktima kini sa drugas. Unsa? Pastilan. Ila kinagidaot ang kaugmaon sa mga batanong babae? Angay yung magbayad si Tisoy sa iyang daotang binuhatan. Magkalagot. Kadugay ba? Uy! Oh, Kadoy! Naadi ka diha? ganina na ko. Nangita si Tisoy ni mo. Pusilon nun ako siya. Unsa? Naunsa ka? Naglagot ko. Naglagot ko. Ngano naglagot ka? Nakita na ko nga naggiling-giling ka mo. Mao pa? Kaayob yung pusilon ninyo. Unsa? Nagselos ka? Kayo. Nagsilos ko. Pamatyon tayo noon mo. Kinsay patyo ni mo, Kadoy? Kinsay patyo ni mo? Ha? Kinsa? Pamatyon ta mo. Uy, unsa? Ikaw ang unang mamatay. Bosing, ayaw lang kong tiuni. Unsang ko. Patyo man kami ni mo, pues. Ikaw, may unahon ako patay. Dili, uy. Nga lang itong patyon ta mo. Miingon kang patyon ta mo? Dili, oy. Pamatyon na ako ang mga kaaway na to. Pamatyon ta mo. Kaklaro atong paglitok ni mo? Di lagi. Klaro kayo! Supak mo ka. Di man ka makasabot, oy. O sige. Oo, pati ako.
Aron walay mo laban nimo. Kadoy, Ni ako, aron pagtaho nimo, nga dili na ko makontak ang imong gisaligan dito sa Picas Rest House. Aron ipada ang mga batanong babae dire. nga naman. So, di lagi makontak. Sama. Nga naman ka? Ya, sama ka. Nga naman ka? Ako mo kontak? Animal. Asa man ka? Kontak ka. Kontak. Asa na? Kontak ka. Kontak ka. Kontak ka. Tawag ko. Okay, kala mo na. Lan, pita. Wa kayo signal dito na pita. Ayaw pagbagot-bot. Rekodere. Ay, kaayo rang posilon. Adoy, Gisakitan ko nga nagtanaw ninyo. nitanaw day ka? Oo, nitanaw ko. Oh, sa ni mo? Nganong nitanaw ka? Usa! Makalakot. Nganong dili ka mo tubag? Tubag ako, leche! Katulong na ko magsigiw dayal. Ugmuring. Pero dili tubagon. Makalagot! Kini mo kwarto. Abrihan ko kini. Huwag tao. Asa ba ka mo ba mga upay? Padayon ko sunan. Kinahalan na matultulan ko ang ilang na mutalan. Matultulan ko lang ang tagdayon. Asan man nga ako kauban? Wala man mo tabang. Hanggaw may duwanan eh. Ang hanggaw, basin og ni Jirjir to. Kagaw kining kagawa na. Tura ko. Kini na bita. Basin og teatre. Doon ay babae. Busod ko. Maugya po nagtagway. Ang ilang sitwasyon sa mas unang babae nga ako nakita. Tulala gihapon na. Nagkagayagyayo sa ang iyong silida. Kaluoy niya. Niyan ako sa kwarto kaya kisudlan kanina. Ablihan ako eh. Gagaw! Gagaw! Asa ka? Gagaw! Asa ka? Huwag natigog. Huwag ang babae. Naglayan man akong kabuhi. Paimutsan ako ni... may parok si Junior. Dulon ko siya. Ug, ipabuhagay ko kining akong gibati. Inday. Maglipay ta. Lipay ta. Dali. Kanindo to reaction. Kana inday. Ayaw yung balibad inday. Sugdan ako ha. Aron. Mahuwasan ko sa akong gibati. Karon hayang. Tarong hayang. Kana. Buon na ko rin akong
purul. Wala ko'y purul. Karon sugdan ko na. Karon upan ako siya. Uy, doon ni kabli sa akong samput. 15 mi kuhit sa akong lubot. Kinsa ka? Ang yapad. Iagibukad og may nakasuwat. Request kat in pase. Pahuway sa kalinaw. Ayaw! Ayaw! Ay, pagsing. Dali. Mari kita terima lagi. Dali. Kung sa katong butong atong nabati, tol dito napita. Dali ka mo, atong susiyon. Kita magpatagakama ka. Kitikalik ang naitabo sa itong customer. Mo sa nang may tabo na. Ayaw ka mo kumpiyansa. Ang inyong mga armas. Aring klaro. Kinahanglan nga magmatngon kita, ha? Magbinantayon ta. Okay, okay. Dali. Ha, magsusi kita. Ikaw, itong tapita. Lihok na. Oo. Ang akong armas. Kinahanglan nga dili kita mo kumpiyansa. Munong. Ayaw yung pagsama. Ato din ang patunan. Ayaw pagsama, okay? Ayaw pagsama. Nagkatula siya. Kinahang niya masusid ako ang gigikanan sa mga ito. Muliko na ko. Eksaka. Yes, katin pasi. Pahuway si kalino. Agak-undugan. Idungkap mo. Ayaw ka balaga. Musunod ako ni mo sa impyerno. Kinahanglan nga magmatngon ko. Kay leso na. Doon na ginakasudin ni. Ug nakahimo na og akong kadaot. Kinsa maka. Muadto ko itong napita. Budakan ko. Magpasalipot ko din ang napita. Sa may likoon nga bahin. Dilion ako. Maniidon ako sa palipot. Usa ni? May mibanawang dugo. Dugo, gyud. Diin kinigikan kining maong dugo. Bidagay-day ang dugo. Lion ako. Ang akong kauban, siya ka nang nagbuyod. Diha magikan kaniya ang dugo. Patay na siya. Dili kini mahimo. Hugdan ko kulit kining akong armas. Kung magpakita ka lang, matusak-tusak ka sa bala ni akong pistola. Matusak-tusak ka. Kinsa magikakining nakasud. Agusan ako kakauban. Agusan ako kakagawang kauban. Tuwa sa speakers. Sinyasan ko siya. Nga magbantay siya. Kaya nakita na ko nga patay na ang among kauban. Oh, unsa na? Nagsigi ka man og paso-paso diha. Naglibog ko. Nganong wa makatubag ang akong mga tao. Nga gipabantay na ko sa mga batanong babae. Basin og gihuong nilang imong mga babay. Mga hanggaw sila. Hangano di ay? Nagtuo day ka nga tarong ng imong mga tao. Mga kagaw man na sila. Sugar. Wa
may tarong utok ka ng imong mga sakop. Hinom na. Unsa magituyo sad nimo nga manawag ka Manila. Akong ipadag katong maong mga batanong babae din eh. Tungod kay akong ikyasa sa akong mga warriors nga sila si Paking Garote, Mako Ristler, ug One Eye Jack. Mangita gyud kag problema, Tisoy. Unsay problema? Kung imo tong ipada diri, dili ka to masakpan. Ilabi na og dunay checkpoint. Sugar, Pusas ka. Ug kung madakpan ka, madugta ka sa prisuhan, Tisoy. Sugar! Dili ka na may tabo, Sugar! Dili! Aw, di na mahitabo kung dili ka masakpan sa mga pulis. Napagsigigis ko, tana. Nihiskot lang ko, ana. Tungod kay duna na may mga tilimadon, Tisoy. Unsa? Oh, Tilimadon? katong gipatay nimong customer, unsa man? Nawa na to sa imong hunahuna? Sugar! Wa pa maglapad ang imong kung kinsa ang naghimo adto? Ayaw kog labara, Sugar. Gipahinumduman lang tika. Hinungdan man gani nga nisibat ka diri tungod kay nahadlok ka nga tingalig ikaw ang sunod nga biktima. Wa kumadlok, Sugar. Patubangan ako. Pagitoon di ka. Unsa o nagkusis pagkunis-kunis? Ay, kanimo Tisoy. Tago man gani mo sa ilawom sa lamisa bisag wa pa makita ang kaaway. Hinom! Ayaw sa mutawag laban nga kung Litsi ka! Naguna-una pa ko. Ngano nga way malubag na ko dito sa gipabantay na ko sa mga babae. Litsi! Ako'y gisugo niya nga paabuton ang iyang espesyal nga mga bodyguards. Human kang Paking lingo-lingo nga iyang gipapauli. Ang gipaabot maon sila si Paking Garote. Ang kaluhan ni Paking lingo-lingo. Kadtong iyang bagong gitawag nga si One Eye Jack. Swordsman. Para nako, mas maayo lang sa nga mahipos kini si Tisoy. Aron ako ang makasunod sa tanan niyang mga transaksyones. Ug kung mahipos na kana si Tisoy, pabor na kami si Sugar. Ay, ni ay big bike nga ni abot. Ni hunong siya. Ni ay gisalib ay sa luyo nga bahin. Dili mo siya natakot sa bilard. Garuti! Mauna kini si Paking Garuti! Niabot na siya! Naan na si Paking Garuti, busing. Labing maayo. Sugar? Nakadungo ka, Sugar? Lian na si Paking Garuti. Unsay dagway anang tawhana? Ug unsa man gyud abilidad anang tawhana? Makita mo siya. Makapanalipod ka na siya nimo, Tisoy? Karon, Paking Garote, ipakita ang imong abilidad sa Garote. Gustong magkakita ang akong prinsesa nga si Sugar sa imong abilidad. Lihok na! Paking Garuti. Ayaw pagyaya! Ako ray mumando, kadoy. Alim. Ayaw pagkapil. Sorry, busing. Kalimot. Gusto kong makakita sa imong abilidad, Paking Garote. Na. Nilihok na siya. Nikuha na siyang Garote og mag-shadow fight na ka na siya. Kahit na siya. Wala. Ganyan na, Na, Sugar. Nilihok na siya. Lihok, no?
ang kakusog niya. Nga ni gamit sa iyang garuti. Tanaw. Oh, napagiyos lang. Bunal. Depensa. Bunal naman. Dunggab sa garuti. Witik sa garuti. Whoops! Uy! Ditigaya siya. Uy! Bunal sa garuti. Tanaw. At buglang agyan eh! Apswap! Allah! Allah! Gimbudal-budal ang ground! Oh, o karon. Karon makita gyud ang abilidad. Kadoy. Niya. Sawa ni. Sa busing. Sawa ang garuti. Yan, sa umay ako ni. O tama pa. Makigsangka ka kang paking garuti. Usa! Kana, Kadoy. Pakit ako sa imong abilidad nga makigsangka ka kang paking garote. Unsa? Unsaman? Musukol ka o dili? Kadoy. Busing. Pagsulti. Musukol ka ba o dili? Wa pa ko'y giatrasan, busing. O pakita ka. Kung saan ko pagbuak, ang agtang ang imong paking garote. Buhata, Kadoy. Gusto sad kong makakita sa imong abilidad. Kasimpol. Bitaw, Kadoy. Tanaw na ako kung unsa pud ang imong abilidad. Kung makapanalipod ka ba nako? Unsa? Nganong iya ka mang panalipdan, ha? Mao pa ni mga tawhanang atong mga bodyguards. So kinahanglan nga mahibaw ko kung makapanalipod ba sila nato. Lagi, ha? Pakit-on ko ikaw sa akong abilidad, Miss Sugar. Buhata, Kadoy. Sige na. Paking garote. Imong ikasangka si Kadoy. Na, nihunong na siya og shadow fight. Gipaningot pa siya maayo. Ikaw na niya nga tubangon, Kadoy. Busing. Siya na. Siya. Ngano man na. Diguro ka man lagi, Kadoy. Kanang ni Koro ko tungod kay gusto na ko siyang bukbuk ko na ning garote. Ako na guni. Nagkadungo ka, paking garote. Bukbukon ka ni Kadoy. Sa garote. Okay. Padool na niya, Kadoy. Yes, ay pagdali. Mag-shadow fight po ko. Oops. Kadoy. Ni arte po dumay. Oh, nagpakita siyang abilidad. Naapod siya ay haba-haba. Dang bunal sa garote. Bilib ko niya na. Unsa? Bibilib ka niya? Wa kang bilib na ko. Wa man ko makakita nimo nga mugamit og garote. Wa pagide ka makailan ako sa hingpit, Sugar. Kadoy! Sakto na ka na! Ikaw na sa imong shadow fight! Tanaw na ko ang abilidad ni Kadoy sa iyang pagpakigsangka at paking garote. Pakit-on ako ni si Miss Sugar kung kinsa ko. Hukason ko ni. Aron, makakita siya sa akong dughanon ug balhibuon nga dughan. Maghukas ko. Wow! Balhibuon man dahil nagdughan si Kadoy, Tisoy. Balibuon bitaw. Ganahan ko. Ikaw rin bunalan ako sa karote, Sugar. Pangag karon. Tisoy, Una, nagatubang na sila. Nagtiti ang ilang mga karote. Ha? Alam, hinatagi si Kadoy. nisipot si paking garote. Talagang pag-ayo si paking garote. Nawintan si Kadoy. Pwerteng igua. Naigo ang bitiis. Napayaka na lang si Kadoy. Animal, sakit akong bitiis ka. Naigo siyang garuti. Bangon ko.
Palagot ko nimo paking. Animal! Nalagpot akong garote! Nalagpot! Gusto kalbukan kasi mong agtang. Ayaw! Very Ayaw. good. Ay lang. Excellent. Okay. Ayaw lang nagtiwas sa Ayaw lang. Igo na nga nakita na mo imong abilidad. Okay, Basing. Karoy. Wa kay dagana. Kumpiyansa man ko. Kumpiyansa. Gusto ka? Patiwasan ta ka? Ayaw lang mo sa'yo. Gaayom lang kaspurma ka doy. Way ikabuga. Sugar! Okay, diri lang ka mo, ha? Ani ka mo dito. Ayad ko mo pagdakaw. Balik ko tabi niya. Klaro? Ikaw na sila mitutok na ako. Maragwa din sila sinagkaukalingon. Kinahanglan nga ako na silang papatayan. Tawagan ko sila si Juan ang ingon man si Parikulas. Kadiyot, ni-vibrate ang akong cellphone. Vibrator. Hala, tabaga na yun. Si paring Pio ka na. Oh, siya good. Siya. Hello? Hello, Pio. Nagkinahanglan ako sa inyong tabang. O sige, unsa mong buhaton? Distansya sa koral, mga 100 meters. Nasa dakong punuan sa dakit. Ari ka mo diri. Dakong punuan sa dakit? Dapit sa may kasadpan. Makikita ninyo ang dakong dakit. Okay. Nakita na mo. Diya na kami diri ang upat ka babae. Ako na ako. O nagkinahanglan ko abang na magkabantay kanila. Okay, Pio. Mangita mig paagi nga makaabot din dapita. Sige, magpaabot ko. Dilibay mo nga ako sa labihan. Kay mga tulala kini mga bayaran. Murag wa silang kaugalingon. Mo ba? Sige, Pio. Paabutan mi si Kulas diha. Mo anak mi karon dayon. Okay, bye. Bye. Kulas, Siya na. nakakita ka ng dakong punuan sa dakit sa unahan? Oo, nakakita ko. Nga naman. Tuwa karon si Pio. Kauban ang upat ka buok batanong babae. Tapos, kung siya may buhaton na. Paadtoon ta niya. Aron kitay makabantay sa upat ka mga babae. Kay tulala ang maong mga babae. Tulala. Ginoo ko. Sige. Mga to na ta. O sige. Sunod na ako. Baminaw ka mo. Dili ta makatugot nga mahog kita sa alaot. Oo, kagaw. Oo, turan. Yan naman ang kita sa pagtay. O manggani. Mao nga magbantay kita ubaya. Mani ang sama nga itong amo. Naniguro lagi iya. Misi batch iya. Hindi pa sagdan na ta. Tinuod ka na. Gibiyaan kita ni Tisoy. Pilitas posporani. Kita magamatay samtang siya tuaga panami. Libre siya. Ya mata. Sabay una ninyo. Oh, may bayo musipat sa ta. Para makalingkawas ta. Aba. Manawagon ako ni Busing. Atong sultihan sa naitabo nato din nga nawa lang upat ka babay. O usa na lang ka babay ang nabilin. Tawgi. Uy, doon na sa laing niabot. Uy, kandak ko og lawas ani. Mao kini si Mako Risler. Paibaw ko sa busing. Doon na laing niabot. May samurai nga gibutang sa luyo. Mao na kini si One-Eye Jack Swordsman. Paibaw ko sa busing. Oh, ang kanahan nga kagaw. Karon pa ni kontak. Hello, kagaw. Buisit ka? Litsi ka? Nganong dili mo makontak?
Karong dayon, paminaw hanggaw nga kagaw. Dadadire ang mga babae. Kay gikinahanglan ako sila. Kay doon ako'y mga customer. Doon ako'y mga bisita. Nagkinahanglan kong mga babae nga makalingaw nila. Unsa na lay babae nga nabilin, bossing? Unsa? Unsa na lang? Nakalaya sa 4 ka mga babae. O namatyan kita o mga kagaw, bossing. Unsa? Ngano nahitabo ka na? Ngano? O kinsa'y nagbuhat yan, ha? Ha? Kinsa? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.